Mangita ko rin kapatas nga kuan, kabangaan. Kaya madari punuan nga abot kamay. Pwede ajud. Kani. Kini. Di aman di ay. Ugma ni. Bing! Ajud ni hirap di ha. Lagapak ni ugma. Imo. Dapat unahan, be. Uy, talihinog na pud. Ada ka nagbulag sa saging, oh. Ang nang tebon sunod si mana. Makakaon na ko ng saging kuwang. Ha? Tako na ng buliga. Palijahan to, ha. Himsag ka buaw. Salamat kay dapay nasalin nga pepino sa kabuok. Nah. Panda. Mapamagkaon. Hindi ka pwede daan eh. Antara mo ka, ang sunod. Ang mga punuan sa palit, ay pagkatingan ni kuya. Naon ko pipino. Des na nagkilaw ko carrots, palidya, dya pipino. Karon kay nakakita mo kog pipino, kilaw na pod. Di ko mabunghan. Sunod magtanom kog singkamas, pipino, palidya gihapon kaganahan mo kog palidya. Bisan nagaban mo yun sila nga pait, pero ako ganahan kog palidya. Ganahan ko rin palidyahan magtambay kay malingaw mo ko sa mga bunga magtanaw daghan.
Ganahan ko na rin mong tambay. Hindi maidid. Di dyan makabang ang pipino. Muna sige kung tanong ang pipino. Ini ada. Mana? Biar nih nak ke Manila na. Ini nama senang. Ini sila tadi hela kay uli lagi dani. Ngasih sama tu ni lagi kasi mau pinuang. Pero wala man na wala may kuana. Ayun, mo ka maanag na sa koy bili. Saan papa mo? Bitya na. Mama? Nandun mama. Halalo oy. Saan papa mo? Ako na naman na insi. Ano pangalan mo? Yana. Ha? Yana. Gibisaan ka mamate? Joon. Halalo ko yung bisaman. Ato Muslim. Kay kuan man kapagitap. Halalo ka bili. Kita magbantay. Nay. Mura na nung imong anak. Parang malagig ng anak, dadaan naman. Kuan ni sa tuig kapin. Yeah. Nay pipapig ato. Balik pa sila. Ano? Uy. Uy, dami bisita ng Tagalog. Galay, gagawin nito yan ah. Ano pala daglungsod kini nag-eroplano mo lagi ni. Biskutense? Nawa sa balik panahon nga. Ano ba may kabawang man ka? Ulikat din sa bagay na. Pero, mo na kita sa Manila. Mag-drag. Quit. Kita, te. Chef. Kita ba? Sibag. Bebe. Yan, kita sa Manila. Bawal. Di kong karon ya. Nagkatawa ka rin undoy. Halaga pa rin kataan din na. Wala pa malagi nila bawas eh. Hindi, ano mo kanya-kanya yung sutra ko ng palit. Hindi kami i-plano lagi mi. O, di na, gikas Manila. Lagi. Sa una kayo mo, dami, gikas mas Manila. Ngala, maglamaw tayo. Sa kagbutugan sa. Iwatas doon. Dari ko. Bala. Nga na naman, gikas Manila, lagi mag-drag, biskwit. Mag-hi ka ni Papa Undoy. Okay, nga. Hi, Papa Undoy. Dito na ako sa Bohol. Ha? Nakita mo si Papa Undoy dyan? Ha? Upo man rin. Karagwa para bang bata. Saan lang magbigay kasi sang ina? Saan mama mo, be? Ha? Wala na? Halaluo, wala na ko mo. Punta mama mo. Ano punta mga gwapa no? Wala na? Si Papa Undoy? Trabaho? Naluwi naman ng bata, Bija as ina, gwapa ra ba dyan? Tito Bidik. Ang ay problem. Si Tito Bunin. Makait Ha? ka diya tayo sa. Gila. Si Tito Bunin, saan Tito Bunin? Si Tita Inday.
Ah, Bibi? Sa Bibi? Sega dam, yung pinadam. Sabi, sega. Bibi? Ah, si Bibi. Naglaro si Bibi ng sakir, no? Laro ng sakir si Bibi? Hala. Dala pa yung magbata niya. Nagkagawa pa siya yung batain, si? Ang nagigwa pala. Ah, ano naman eh? Iwat na nimo. Iwat nimo. Larang ko pa ang bata. Gwa pa magugitang inadaanan kakita ko. Nag-usik laman tong tinapay mo. Pila na kabuhan siya sa Octoy. Doon nakatuig na sa Marso. Alam, magduwa na silang dalton. Ang sila itong kayo maduwa to. Para sa mi. Hinari bata. Ayun na, ayun na. Ha? Hi ni Papa Undoy. Talagang papaundo din eh, papaundo. Tarang ko ka Adwin si. Ay, alam ba ni? Ay, dito ka na lang dia. Kage na. Tita. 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 Ni Bernadette kay tata. Tita. Mga gapa din yung mga burato sun. Iwat nimo, wa maliwat na. Gamalat man ko. Naglamaw sila, pabugnaw sa init nga pangutok. Gara guys, teka, pabugnaw, nagyud-big yun. Seryo. Tip-tip sa sida. Luwe. Audi sida, butong. Batasan. Tip-tip sa butong. Oh, nagasog ligo. Ay. Maligo, paday mo, wala mo maligo. Allah ka diha, wala ko nagsabi. Salamat. Ansag, ay, dani harang gamay pero may sabaw. Di man tanan ni maka. Relax, di na kay nagkuha. Ikaw Ikaw ra. Ang silimul kay kuan. Muni si dani kay mo ni isang kan kay aro kunong pagpalapot. sa imuhang himilat. Ang saling niyo pa kanin sa TV. Tiri na ginagawa na Ha? yung himilat nga wala ki. Wa may unod lagi gamay ra kanod. Ignited. Tayo may sabaw di. Hindi ko sabaw gamay be. Na sa rin ninyo. Dara taray heart trap dia. Anak ni Maring P. Main sa mga kabing. Hindi ka ba nakakita ng mga ginagawa mo? My goodness to you. My goodness. Tama ba yun, be? Tagalog ko tama? Hindi daw. Mali pala. Oh. Day. Ano sa gamay be? Dara pa taga Manila. Abon ho ginawa lami ah. Tamis di. Tamis. Ano ang sabaw to? Ikaw day. Sa cellphone. Dapat taga Manila, dapat bata di aho na kuno re. Uy. Da, hi be. Adi ni ko din. sounds thing. Lubat na lagi. Sounds nga nag-vlog ni. Mga bata sa pag-lock. Diyan ko sa road. Daghara may bata dari da. Tingnan mo, ang tamis. Matamis nga to. Uy, bay tinagin. Parang tanga. Kagaganti ako. Hindi nga. Huwag mo kagatin kasi di maano yung sarap. Hindi ganyan. Ganun ba? Nawaran ni kagagan na yun. Paano kumakain ka ng fried chicken ba? Ba yung dito, huwag mo kagatin. Wag yan, ito lang. Wag! Kasi hindi na tatamis yan. Wala ang tamis. Dito lang banda yung tamis. Hindi nga. Ang siliksi kanila na sa una. Romeo! Come to Bing Bing! Romeo! Come to Bing Bing and hug a Bing Bing! Oh, daming langgam. Ano ba yan yung mga ano yung maring sa buhol nyo? Yung mga dahon mo yung maring? Ang daming langgam! O ba yan? Allergy pa naman ako sa langgam yung maring. Langgam yung maring ang dahon nyo? Ano ba yan? Romeo! Kiss Bing Bing! Kuya Sagoy! Romeo! Kiss Bing Bing, Romeo! Nana. Nana. Ma-register na sa Bing! Ano ka tamagi sa tulo day? Yan na! Tama na yan, Nay. Darag kuan. Darag panahon na isa. Nagkilit sila nag-out daning ang busog. Mo nagikuha nila Bing-Bing dahil sa giwa dyan. Ilog na. Gilig na lagi laki. Kisay mo hukad. Kay lagi timplahan ng ramanda ko. Marunong dyan nagkuhan. Romeo.